Sus, guwang nakapisot gyapon ka. Unsa man imong gamiton pagtuli? Aw. Kanira gud oh. Nakuha po na ana oy. Ay nagreklamo, piyong. Hinaya lang ah. Sus, ako'y bahala. Hoy, gimo. Unsa man? Natuli na ka o pisot pa ka? Ano ka pangutana naman bugana? Alangan, manang pinadungog na ako sa mga silingan nato. Ikaw dyan ba magtutuog yung na itong mga silingan? Alangan, kanong mga silingan nato, manay nakabalo si mong baho. Unsa man ay baho na ko? Unsa pa man ay baho? Bong tek-tek. Puta ng baba na masagad na magagbangan. Oh, kanang magdulog tabi. Nganong palungon man jud mo suga. Alangan no. Kay madlok man ka makitaan nga wa pa kay tuli. Oh, grabe di magita pa humanon og sulti. Di naman ang isulti mo. Kay klaro naman kaayo. Ang nakaingon mag-ana be. Oh, katong niagi, imo kong gipakaon. Imbis dili ko ganahan mo kaon. Yan sa may naato. Katong pag-ingkit na ko be nganong crunchy man kay to. Murag dapay balas-balas. Alangan no, wa mo ko naligo to. Gikan ba ko nagtrabaho ato construction. Ay sus, ay na si pangitag dahilan dragi mo. Sus muka ng baba ni mo yung may pagmulakaw. Oh, tising lakaw ron. Asal pa ka madto? Pahungora sa kalagot. Sumulakaw juday ka. Gusto ka mabunog? Dili. Ayoko bundak-bundaki ya, katilaw ka sa kwaron. Lugkay naman ganito katilaw sa mga. Gusto dyan ako ma-sure ning isuhan iba. Kung tuli na baka or pisot pa ka. Muka nang ingana oy. Isu-isyo pang mangyot. Sige daw, pagubo. Hayag pagani kayo. Ah, mas gusto na ko hayag. Kay og gabi imo gyapon palungon na suga. Kagid ani oy. Unsa man? Pagubo na ba? Ulo kay makita ang tao rin mga agyo. Unsay tao? Wa man kitay kay silingan-silingan dari ah. Kagid ani oy. Gay kag oh. Pagubo na ba? Lagi. Na. Oh, Na, tanawa. Pisot palagi. ay kabalo na magigas sa matuod. Aw. Ako'y motuli nimo. Pag sure na. Dali, higda dire. Bahala ka na imo palang putlon. Higda na yon. Lagi. Ha? Oh, Sus, guwang nakapisot gyapon ka. unsa man imong gamiton pagtuli? Aw. Kanira gud oh. Nakuha po na ana oy. Ay nagreklamo, piyong. Hinaya lang ah. Sus, ako'y bahala. Oh, di nakatawag og pisot ron.